Sayot ako sa pagkagamhanan mo, sukat pa kani ato, giluwas mo ako sa bisan unsang sakit, giayo mo ako aron makaalagad kanimo. Karon pandemik na, sakitong may kagutom pa, apan saad mo at karon ng ko pa. Hilikon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakuyog ko sa pagpaling mo. Sa kalangitan naghangyo ako, luwas ang mga tao, kami pasayuan sa mga sala nakitaan mo, ug hingo sa kami sa kong amo. Karon pandemik na, sakit o may kagutom pa, apan saad mo hangtod karon na angkon ko pa. Hilikon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron kakoyo ko sa pagbaling mo, aron makakoyo ko sa pagbaling mo. Karon pandemik na, sakit o magkagutom pa, apan saad mo hangtod karon na angkon ko pa. Hilikon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakuyog ko sa pagbaling mo, aron makakuyog ko sa pagbaling mo. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong buntag, welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Niana usab kita mga kaigsunan aron sa panag-uban, aron sa paghisgot sa mga pulog mga mensahe sa atong buhi nga Dios nga iyang gibilin, aron kita andam kanunay ug takos ug gangayan kanunay sa pagatubang kaniya. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga gibilin sa Dios ang iyang mga mensahe o gisulat diha sa Biblia, aron si bisan kinsa katong makapaminaw makabasa niini, mahimo nga maandam ang iyang kinabuhi sa pagbuhat og maayo o ngadto na sa pag-alagad sa Ginoo. Sa atong pagsugod mga kaigsunan, atong ablihan kining maong buluhaton diha sa pagduol sa Ginoo. Akong gihangyo matagusa nga ato ang ihatag sa makadiyot ang ato ang hunahuna, ang atong kasing-kasing ngadto sa atong buhi nga Dios ug mahimo tag mga pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo sa matagusan nato kakinabuhi. Mahanaw ang Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat amahan nining adlaw nga imo kaming gihatagan usab og kadaugan.
imo na usab nga gipaambit kanamo ang imuhang gugma, ang imong kaluoy. Kanunay na usab nimong gipabuhagay ang imong panalangin nga sa among pagpuyo ug pagkinabuhi nining adlaw. Kanunay kaming mahimong takos ug angayan diha sa imong atubangan sa tanan nga mga panahon, takna, oras, Ginoo. Salamat Ginoo nga ang among kinabuhi kanunay nga magamit diha sa paghimaya, pagpataas sa imong ngalan. Among gipangayo o Dios sa among pagpuyo nining adlaw nga ang imong giya maoy maghari sa among hunahuna, sa among kasing-kasing. Giyahi og tudloy kami, agaka kami kanunay sa among pagpuyo nining adlaw, sa pagkinabuhi nining adlaw nga ang tanan makapahimaya kanimo o Dios. Bisan pa sa amo akaron nga pagabuhaton, ikaw o Dios maghatag og kadaugan. Salamat o Dios nga magagiya ka kanunay sa amo ang dila, sa amo ang baba, sa among mata, sa amo ang igdudungog. Kanunay nimong giyahan o Dios, o kanunay nimong gisusi ang among kasing-kasing una-huna. Lord, among gi-surrender diha kanimo ang among kinabuhi, Amahan. In Jesus name, in Jesus name. Nga sa among panag-uban, makabato na usab kami pinasahing panalangin. Pinasahi nga pagdasig gikan sa imong mga pulong. Kadasig Ginoo nga dili gayud mapukan o dili mahanaw, kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo, Amahan. I bless Ginoo matagusa imo makatawhan nga nakaron sa nagkalaing lugar, nakaron sa ilang Pinoy-ana, nakaron sa ilang trabaho. Salamat o Dios nga ikaw magapanalangin, ikaw ang Dios magapabuhagay, magapabaha sa imuhang panalangin nga maoy gikinahanglan namo o Dios sa among pagkinabuhi nining adlaw, aron kami mahimong takos ug angayan kanimo sa imuhang atubangan, Amahan. Dalaygon ka nga Dios nga magauban ka namo, magaharig, magapangulog, magapanguna sa matagusan namo ka kinabuhi. Among isalig diha kanimo ang among kinabuhi o Dios, tungod kinasayod kami, wala mi mahimo kun wala ka. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin, nagatubag sa among nga pag-ampog, nagadawat sa mga pagdaig, pagpasalamat diha kanimo lamang. Dungog himaya, Amahan, alang lamang kanimo, pinaagi sa pangalan ni Hesus nga among Dios ug Ginoo mangluluwas. Amen ug amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, nibalhin ko sa ato ang recording studio. Kining ato ang likod, mo na ni ang ako ang gipagama o gibagama sa Ginoo mga kaigsuonan. So mao na ni unya dili pa gyud ni siya maoy final tungod kay dili pa ang scarlet ang atong gigamit. Unya dili pa computer gyud ang atong gigamit, dili pa gyud ang recording studio ang atong gigamit. Og nga ato ang gibalhinan mao na ni ang recording studio. Unya human-humano na ni siya mga kaigsuonan. Mo na say pultahan, unya mo na say mga bangko, unya mo na ato ang gamiton nga soundproof mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mo ni ato ang recording studio. Unya dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ibalhin ko dire tungod kay dinhi amo ang giablihan mga kaigsuonan, uban sa akong asawa nga himuon sa ning prayer room. At the same time mga kaigsuonan, prayer room o recording studio o niya live studio, live streaming o niya dalaygon ang Dios nga naghatag og higayon nga magkauban na usabta nining adlaw mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dili na to kalimtan, dili ta mabuhi kun wala ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao iwag lamdag sa matagusan nato samtang nagpuyo pataning naong sa kalibutan. Dugang mga awit mga kaigsuonan sa atong panag-uban, dili na to kalimtan. Pwede mong mo request, pwede sa mong mopaabot og mga mensahe sa atong panag-uban. Okay, ato ang tagaan og pagtagad ang mga minsay sa awit kay saya-saya sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. May diri mga kaigsuonan kay wala gyud saba tungod kay sirado ni diri. Grasya sa Ginoo mga kaigsuonan, nining mao si manahona mahuma na gyud ni tungod kay dunay gigamit ang Dios.
Mao ni ang gamito na to soundproofing. Mao niya ato ning ipapilit sa likod. Mao niya mahuman na ni mga kaigsuonan. Ako na ning humanon kay doon ako'y gi-order nga soundproofing. Ang lahat ay masasaya, Jesus papupurihan. Suhot na siya sa likod tanan ato nang hutdon. Mao niya magsugod na ta og record sa ato ang mga awit makalangi. Ang lahat ay luluhan, Jesus ikaw lamang ang Panginoon. Sa pagkamaayo sa Ginoo mga kaigsunan, atiman sa Ginoo ang matagusan nato og kinabuhi. Mga buluhaton og trabaho nga gipial sa Ginoo sa tong kinabuhi dapat usab natong atimanon. Kung giunsa ta sa Ginoo mga kaigsunan, dapat mausab ang atong i-respond sa atong buhi nga Dios. Sa iyang paghigugma, sa iyang pagbag-o, sa iyong pagluwas, sa iyang pagpakaon, pagbisti, pagpainom. Walay nakulang nato sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan. Mausab ang gusto sa Ginoo nga ato ang buhaton mga kaigsuonan sa ato ang pag-ilaw ug pagpangalagad ngadto sa itong buhi nga Dios. Atong ihatag ang pinaka-the best. Kay Dios siya. Siya ang nag-umol ka nato. Siya ang nagbuhat ka nato. Siya ang naay plano sa atong kinabuhi. Ang lahat ay magsasaya, Jesus papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming lalasan. Sa atong gigamit nga microphone, dili pa gyud ni mao ang quality tungod kay kuan pa man ni siya. Wala pa nato gamiti og condenser nga microphone. Unya hinahinay lang gyud mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios sa iyang pagpanalangin o pag-atiman sa tanang mga buluhaton kanunay niyang gitagbo alang sa iyang kahimayan. Ang lahat ay masasaya, Jesus papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat Mayong pakig-uban ni Brother Juan Inopia. Good morning diha po, bro. Ang Dios magpanalangin. Good morning, Pastor. Ang Ginoo kanunay magapanalangin kanimo og sa imong family o pamilya og sa tanan nga mga Kristohanon nga nagmatinud-anon sa pag-alaga diha sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagpanalangin sa atong igsuon ni Brother Juan Inopia. Ang Dios magapanalangin kanimo sa imong pag-tune in sa atong programa. lahat ay luluhod, Jesus ikaw lamang ang Mayong pakig-uban mga kaigsuonan sa akong agaw, si Joji, bro, gaw. Salamat kayo sa imong pagkamainiton o pagkamadinasigon sa pagsunod sa atong programa. Ako nagtuo nga doon na kay mga nasabtan nga mga pulog mga minsay nga gikan gayod sa atong buhing nga Dios. Og akong nga pagdasig, tagay higayon ang Biblia kay diha manulti ang Ginoo sumala sa iyang mga saad. Kay saya-saya mga kaigsuonan, awit makalangit, sunod natong tagaag pagtagad kay saya-saya sa atong nga programa ang pulong mukinabuhi ko. Woo! Kay saya-saya ra gyud mga kaigsuonan, ang kalipay gikan sa Ginoo dili matukngan. Sa mundong ginagalawa ang buhay mo ngayon, may katiyakan, huwag may halangan. Tumawag sa Kanya, Siya ang kasagutan, magpakailanman. Kay saya-saya ang buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang
Mayo nga pakiguban ni Sister Natalia Ibon nga nanukad dihas Talibon, Bohol. Good morning sa imuhang nga pakiguban. Kumusta? Og ang Dios magapanalangin sa imuhang pamilya, Sister Natalia Ibon. Wow, happy blessed morning, Pastor. Nakaabot gyud ko sa imo live, makapaminaw ko karon kay naapay ko'y signal. Salamat sa Ginoo. Mao pagsugod na ako, Sister Natalia, tungod kay akong gi-arrange dire. Unya akong gihinahinig patuyok ang mga soundproofing kay miabot ang panalangin sa Ginoo aron kining maong studio maggamito na nato mga kaigsuonan aron ang mga gihatag sa Ginoo nga gihatag sa Ginoo mga kaigsuonan nga mga butang ato nang gamiton sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mayo nga pakiguban ni Pastor Eglin Sarbida Silvano. Bless morning, Pastor Dalaygon, og maayo kaayo ang Dios sa imong kinabuhi, Pastor, og sa tibuok nimong pamilya. Og maayong buntag sa tanan mga viewers malipayong nagtan-aw. Og pagpaminaw sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. God bless all. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay saya-saya, kay saya. Way sama ka malipayon basta ang presensya sa Ginoo mo'y imuhang mabati. Happy watching ni Pastor John Abraham Irano. Nindot sa mga pag-awit panglangit. Amen. Tinuod na, Pastor. Walay makalabaw ni makakumpara sa awit makalangit. Dalaygon ang Dios no sa atong mga kaigsuonan. Atong igsuon si Ma'am Lynn Babs. Good morning. Good morning, Ma'am Lynn. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban. Unya akong mga pagdasig mga kaigsuonan, atong i-share kining maong live streaming. Atong i-share sa ato ang FB account aron daghang masayod ug daghan nga makadungog sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Walang katulad mo, O Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya. Si Brother Ricardo Rosales na minaw sab sa ato karon nga panag-uban. Salamat kayo sa Dios sa imong kinabuhi, Brother Ricardo Rosales. Sa imong pag-tune in, akong gideklarar nga ang panalangin sa Dios mag-uban og imuhang masinatian niining adlaw. Dugang mga awit mga kaigsuonan sa atong programa, ato ang tagaag pagtagad, ato ang ipasunod ang mga awit makalangit mga kaigsuonan karon ang adlaw. Sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gipahibalo mga kaigsuonan katong nangandoy nga mo join sa atong basic pastoral online class. Pwede mong mo message sa ako ang messenger Gedjon Candelario o gusto kong unsa po inyohang oras nga
pwede mo nga makauban sa ato ang basic pastoral. Ang basic pastoral mga kaigsuonan mao'y gihimong instrumento aron damurtang makakaton kung unsaon pag-share, pagpaambit sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kay tudloan ka unsaon pagwali, tudloan ka unsaon pagmanage ang panahon, ang mga atakna nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Ang pinaka-importante mga igsoon sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan, antigutang mo paambit sa pulong sa Ginoo. Butang mao ilhanan nga kita dunay pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Matud pa ni Ginoong Hesus diha sa Juan 14 bersikulo 12, ang tinuod mao kini, ang mintuog kanako magbuhat sa akong mga buhat og magbuhat paglabaw pa niini. Ang buhat sa atong Ginoong Hesus nga imong mabasa diha sa Lucas kapitulo 4:18, number 1 diyang pagsangyaw sa mensahe sa Ginoo. O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw, so way katapusan. So nga to karong hisgutan mga kaigsunan, nagtangag kinig pangutana. Unya unsa man kahay angay buhaton o paningkamutan sa tao mga kaigsunan samtang nagpuyo pa siya nining kalibutana. Ang angay nga paningkamutan sa tao samtang buhi pa siya. Unsa pang kahay angay paningkamutan. Alang nimo mga kaigsunan unsa may angay paningkamutan ka ano? Kini mga kaigsunan kanunay ning gibalik-balik sa atong buhi nga Dios sa ingon dili gayud ta malimot sa unsa may angay dapat natong paningkamutan. Angay dapat pagyud. Simba, o Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan. Si Brother Ricardo Rosales, Pastor, good morning. Kanos magsugod ang pastoral online. Actually, doon na ako'y naanami sa paghanay og wali ang atong online basic pastoral. Nagklase nako matag Huwebes sa gabi og matag Lunes sa gabi. Unya kung moabli ko mga kaigsonan, second batch na sa online basic pastoral. Og usa nga akong ipasalamatan ang Dios nga akong nakita nga aktibo kaayo og epektibo kaayo ang resulta sa basic pastoral online class. Tungod kay ang akong nakita mga kaigsonan nga kaniadto wala pa manangyaw, karon nanangyaw na. Nga kaniadto wala magatiman og tao, karon duna na giatiman nga mga tao. Muna akong gipasalamatan ang Dios sa ihang mga pamaagi aron kita og ako kitang tanan nga buhi pa makabuhat sa mga buluhaton sa atong Ginoong Hesukristo. Og kining ikaduhang online basic pastoral online class ako ning iablihan sumala ra pod sa mga gidaghanon or sa oras og takna. So ako ra nang ipahibalo mga kaigsonan kung daghana pwede kong musugod siguro adlaw kay ang uban walay signal magabi unya ang uban mas kusog og signal ang ilahang lugar sa matag adlaw labi na kuno sa buntag. So akong tan-awon mga kaigsonan kung pila ka buok musod sa online basic pastoral og mao sanay giatang-atangan sa ato mga kaigsonan nga naa sa California og sa ato mga kaigsonan nga naa sa Sweden og sa uban pang mga lugar mga kaigsonan nangandoy sila nga makasud usab sa ato ang basic pastoral. Okay, dugang mga awit mga kaigsonan sa gugma mo sa atong programa ng pulong mo kinabuhi ka. Pwede mo request og mga awit makalangit, pwede ninyong ipaabot og padangat ang inyong mga awit nga gusto ninyong madunggan sa ato nga programa. Sa gugma mo. Sang akong kalipay sa dihang nahimog suka diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayud kapugngan kasugilo ng imong ngalan tungod sa gugmang nasinabian. Nagawas ang akong kalipay sa
Si Brother Juan Inobia, dili ko ikaulaw ang mayong balita kay kini maong gahom sa Dios aron sa pagluwas sa tanan nga mutuo. Una sa mga Hodeo ingon man sa mga dili Hodeo. Tumanon gayod nato ang sugo sa Dios ug dili kita maulaw mo share sa maayong balita. Kung kalipay sa Usasad nga mga hinungdan mga kaigsuonan nga makapaulaw sa tao kining pagtipig og sala. O kay dili man maayo mga kaigsuonan nga magsangyaw ta nga wala pud nato i-apply. Number 1 mga kaigsuonan nga requirements aron maka baton kag kaisog sa pagsangyaw. Una mga kaigsuonan imong gikinabuhi. Dunay duha ka klase nga imong makita diha sa Biblia sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Duha ka klase nga mga kahimtang o kinaiya sa tawo nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang naapsan sa Ginoo mga kaigsuonan samtang siya mingnaog aron sa pagsusi unsay gibuhat sa tawo, daghan pong nagsangyaw mga kaigsong hipokrito. Muna nga ingon siya nga magatuo ba kamo nga makasulod og langit. Muna mga kaigsuonan batayanan usab nato sa atong pagkinabuhi pagpuyo ning naong sa kalibutan na sa atong pagsangyaw sa pulong sa atong buhi nga Dios ato bang gi-apply. Unang sa basic pastoral online class mga kaigsuonan kanunay gipahinumduman ta sa Dios nga angay gayud natong ikinabuhi kung unsa may atong gitudlos uban. O bless kay pud sad ko sa kinabuhi ni Brother Juan Inopia tungod kay kanunay siya nga nagwali sa pulong sa Ginoo. Bro, padayon. Importante ang Dios na ipataas song napasidunggan sa matagusan nato ka kinabuhi. Okay, kung na mo'y mga request mga kaigsuonan, pwede nyong ipaabot o ipadangat sa atong programa. Okay, dahil nag-request mga kaigsuonan, tagaan atong pagtagad si Juan Inopia. Request nga kanta pastor katapusang dihog. Ato ang tagaan og pagtagad ang yang request. Okay, katapusang dihog. Munay awit mga kaigsuonan nga nagpahinumdum nato sa unsa may angay natong buhaton kining awit katapusang dihog. O katong naay mga request pagyod ayaw ninyo pugni, ayaw mo og pagduha-duha, pwede mong mo request sa ato ang programa mga awit makalangit sama sa gihimo karon ni Brother Juan Inopia. Katapusang dihog sa ato programang pulong mo kinabuhi ko. Abli ang tambuanan sa kalangitan karon ugsug di pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daw ulan Ginoo. Tugmo ka kining kasing-kasing ko, padilaba sa kalayo mo, og ning katapusang mga adlaw igo na ako. Ipakunsad ka na ko ang imong gahom Ginoo, Ginoo, iyabo ang katapusang dihog mo ani ako. Mayong pakiguban ni Joseph Ibarita, bro, may pakiguban ang Dios magapanalangin kanimo. May buntag natong tanan diri sa Pamplona, Negros Oriental. Uy, kumusta mo diha, bro? Kumusta ang tuang mga kaigsuonan diha sa Pamplona? Ang
Pamplona murag naa sa Tanhay unya. Kumusta kay bag-o pa mong naagian diha bagyo, sumala sa balita na murag number 1 diha ang bagyo. Kumusta mo diha? Murag siging kaulan matud pa sa akong igsuon kanunay nagbaha ang mga kasapaan diha sa Negros Oriental, maingon mga sa Occidental. Amping-amping mo diha og padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ning katapusang mga adlaw na ako. Kinahanglan mga kaigsuonan ining katapusang mga adlaw lig-untang magpuyo ibabaw sa kalibutan. Mayo nga pakig-uban sa atong amigo. Bro, may buntag mayong pakig-uban og maing kadlawon diha sa Damam, Riyadh. Atong igsuon si Brad Baltasar Condeno. Good morning, Pastor. Nana di ay karon sa live sa mini studio sa Ginoo pas og salamat kaayo kay tin-aw na kaayo imong tingog diha. Mas mo tin-aw pag yun ni Brad Baltasar kung gamitan na gyud nato ni Scarlett. Kunya kining microphone nga atong gigamit dili pag yun ni maoy high-end nga microphone tungod kay dili pa man ni condenser. Amo pang gipaayo ang computer kay kini ding computer og dili magamit mga kaigsonan sama po day kuno nas aircon og dili gamiton maguba po day kuno na. Una nga amo asang gipalitan og board kay ang board man kunoy nadaot sa computer gikan sa mo pagpalit wa man gyud magamit mga kaigsonan kay gahinay-hinay masad ang kuan ani paggama sa ato ang wrong gyud sa studio. Unya human-human naman mga kaigsonan ang door maupay wala mapintal unya ugma ang mga kaigsonan makita na nato ni nga mahuman na ni siya kay ako na rin papilitan mga kaigsonan na ako gipang order mga kaigsonan nga soundproofing ug ako nang ipapilit mga kaigsonan sa bungbong unya nindot na kaayo ang labas na ini. Pero sa pagkakaron dili pa kay nato magamit ang atong computer ug ang atong recording Scarlett Studio tungod kay sit up ata. Importante mga kaigsoon ang klaro ug tin-aw ang mga mensahe sa Dios. Si Brother Ricardo Rosales ingon sa salamat Pastor, dalaygon ang Ginoo sa imong pamilya, dalaygon ang Dios sa atong matagos sa kakinabuhi. Ingon si Brother Ricardo Rosales, gai FB account nimo Pastor. Lipay ko kay nakadungog na pod ko sa pulong sa Ginoo. Nagwali na ko gusto ko nga mapastor. Oy, salamat sa Ginoo. Ang ako ang FB account Brother Ricardo Gideon Candelario. Onya na ako ang profile diha na akong asawa na ako ang duha ka anak na ami sa stage sod sa simbahan. Mao nay akong account ka-active og dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Padayon kanang imong gitinguha gitubag na kas Ginoo. Ang imong gitinguha nakit-an nas Ginoo gitubag na kaniya. Si Juan Inopia akong request nga kanta katapusang bihog. Okay, ato nang napatukar karon. Salamat sa pag-play sa kanta. Si Dalton Rodriguez, good morning Pastor. May buntag sab nimo diha Dalton, ang Dios magapanalangin. Si Juan Inopia, gracias sa Ginoo Pastor, wala gayod kitay lain ipataas kundili ang pangalan lamang sa atong buhi nga Dios. Amen. Ingon si Brad Baltasar Condeno, request unta ko Pastor. OFW. Okay, atong tagaan og pagtagad kining request atong igsuon nga nanukad sa Damam, Riyadh mga igsuon OFW. Okay, ako sang pangitaon diri mga kaigsuonan kining OFW aron ato ang tagaan og pagtagad sa ingon ato ang mapadungog sa atong mga kaigsuonan ilabi na sa mga kaigsuonan atong OFW. O nakiguban usab nato si Inday Jackie Abindan. Woohoo! Salamat sa Ginoo.
Salamat sa Ginoo day Jackie Abindan uban sa imuhang makugihon ug buotan matinud-anon nga ginikanan. Bisan kung naa ka diha sa Japan, unya sa gihapon kanunay gyapon gipabati sa usag-usa ang pagminahalay. Tinahalay nga walay paglubad, pagmahal mga kaigsunan nga mag-inunungay. Munay pinaka-importante mga kaigsunan akong nabating nakita sa inyohang kuan gyud kanang komunikasyon bitaw kanang mo communicate ang imong mama at the same time ikaw pon mo communicate sa imong papa, mama. Mo na nga wow, pinasahi unique gyud pod ba. Okay, atong tagaan og pagtagan ang request atong igsoon si Brad Baltasar Condino nga nanuka dihas Damam og sa tanang mga OFW. Ato ni nga tagaan og gidalit mga kaigsuonan kini maong awit nga gihatag sa Ginoo para sa ato mga kaigsuonan nga nanarbaho sa gawas sa Pilipinas. OFW. Layo ka man sa pamilya mo, karong ania ka sa trabaho. Sa biyahe mo, naglaom ka, naghandom ka. Ang kalipay mahatag mo. Kiampingan mong mga saan mo, isalig lang, diha kang Kristo. Sa pulong niya pagiyalang ang pamilya mo. May katagbawan at asila sa Ginoo. Mulampos ka OFW, imong trabaho ibantayan ka. OFW, imong trabaho iubanan ka. Magmalikon ka, magmadasigon pa. OFW, igong mamo sa Ginoo. OFW, ihigong mamo sa Ginoo. Kung doon na may mga pagsulay, pailob lang yun kanunay. Sa pulong niya tumanala, kay si Jesus imong kauban. Bisan asaan na siya, basta't mo sali lang yun kaniya. Tanang panahon na siya magkadoon lang yun kaniya. Simbaog dahiga siya, dawaton ka. OFW, imong trabaho
gibantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Magmalikon ka, magmadasigon pa. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. Layo ka man sa pamilya mo, karong ani ka sa trabaho. Sa biyahe mo naghandom ka, ang kalipay mahatag mo. Giampingan mong mga saan mo, isalig lang diha kang Kristo. Sa pulong niya pagiyalang ang pamilya mo, may katagpawan at asila sa Ginoo. Ngulampos ka, OFW, imong trabaho ibantayan ka. Imong trabaho iubanan ka. Magmalikon ka, magmadasigon pa. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. Kung doon na may mga pagsulay, pailob lang yun kanunay. Sa pulong niya tumanalang, kay si Jesus imong kauban. Bisan nasaan na siya, basta't musali lang yun kaniya. Tanang panahon na siya magkadoon lang yun kaniya. Simbaon daiga siya, dawaton ka. OFW, imong trabaho gibantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Magmalikon ka, magmadasigon pa. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. OFW,
gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa kinabuhis mga OFW. Dalaygon ang Dios nga nagauban nga protection. Hinumdumi mga kaigsuonan katong mga kaigsuonan nga naa sa gawa sa Pilipinas. Ayaw mo kalimot nga naa si Jesus. Kung doon na may mga pagsulay, paningkamuti nga makapailob kanunay. Kaysa dihang makapailob ka mga kaigsuonan na ang pagpaubos og ipataas kas Ginoo. Tabangan kas Ginoo. O niya ayaw kalimot sa paghigugma kaniya. Okay. Saon man po nato pagpakita nga doon natay gugma sa Dios. Amo niya atong tagaan mo pagtagad sa ato ang panag-uban bitaw. Kay sayon kaayo nga muawit ta mga kaigsuonan. I love you Lord. Di ba? Doon ay awit mga kaigsuonan nga kanunay natong na-memorize. I love you, Lord, and I lift my voice. Unsaon man nato mga kaigsuon ang pagpakita nga nahigugma ta sa atong Ginoo. Si Jesus doon na siya gibilin nga mga mensahe nga imong makita diha sa sulat ni Juan. Ingon siya kung nahigugma mo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. So gidiha gipakita sa atong Ginoo mga kaigsuonan nga kung kinsa tong nahigugma mga kaigsuonan sa atong Ginoo, nagtuman sa iyang mga kasuguan. Ang problema, kung unsaon man nato mo ni problema, unsa may pamaagi aron masayod tas kasuguan ni Jesus kung bisitas mga butang sa kalibutan. Muna nga ang pamaagi aron masayod ta mga kaigsuonan nga sa mga kasuguan, tagaan natog panahon ang balaang kasulatan. Kay dias balaang kasulatan mga kaigsuonan, di nato masayran ang unsa may mga sugog pagtulunan sa atong Ginoo nga puyo ron sa kaitasan. Bantugan sa atong programa ng Pulong mo Kinabuhi Ko. Awitan siya. Sa tanang panahon, ang Diyos matinod anon. Amen. Sa matag higayon, papili lang kitang malaumon. Iining kalibutan, bisag ulog ka sa akin. Amanan na siya, uban sa grasya niya ug hugma. Maunga dahil ko siya sa tanang dapit, dahil ko siya sa tanang Munay gibilin ni Ginoong Hesus nga klaro og tin-aw kaayo nga kung kita nahigugma kaniya magtuman sa iyang mga sugo. Unya kabalo ba ka mga kaigsuonan ang gipakita sa Biblia unsay dagway sa mga taong nahigugma sa atong buhi nga Dios. Unsay gipakita mga kaigsuonan matud pa sa Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 10. Diha makita nato mga kaigsuonan unsay dapat nga atong makita sa atong kaugalingon nga nagpakita nga nahigugma ta sa atong buhi nga Dios. Ingon na minsay diha sa Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 10, ang Dios makiangayon dili siya malimot sa inyong nabuhat og sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang og sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Ang pagtabang mga kaigsuonan dili lang mga kaigsuonan sa sulti kundi sa buhay. kahayag sa adlaw. Ang panangsahan niya sa kahungkuran Sister Marlene, good morning. Happy watching. O ang Diyos mga panalangin sa mo pagtunin sa atong programa. Kumusta man ang mga bata si Marcos o si JD? Pas maimbuntag kanindot sa background hamugaway kaayo lantaon. Mas manindot ni Sister Marlene kung ako nining mataod tanan ang soundproofing. Kuwar ni itaod yun. Karon mga kaigsoon bulahan ugma sa atong panag-uban sa atong programa. Murag mo itom ni siya diri nya nindot na kain tan-awon mga kaigsoon niya palitag suga nga medyo mas makapahayag ba para sa kay mayaan sa atong buhi nga Dios. Si Sister Gloria H. Herminio maayong buntag pas og sa tanan pwede pas request ikaw ang kusog ato anang tagaan og pagtagad ang imong request Sister Gloria. sa mga paday ngalan niya igasinggit. Maayos siya nga Diyos, nagpabilin siyang takos. Sa mga paday ngalan niya igasinggit.
Maayo siya nga Diyos, nagpabilin siyang takos sa mga pagayt nga niya igasinggit. Maayo siya nga Diyos, nagpabilin Sister Malene Rosagaran Pugoy, blessed morning Pastor Gedeon, og sa tanan nga mga igsoon ko sa Ginoo, og viewers dalaygon ang buhing Dios sa kabuntagon. God bless you always. Atong igsoon nga OFW pod nga nakiguban sa itong programa. siya sa kadaghanan, daigo siya sa kalingawan, awitan siya sa kadagatan, simbahon siya sa kapatagan, yukuan siya sa kaukiran, si Jesu Kristo nga bantugan. Daigo siya sa tanang dapit, daigo siya sa tanang oras, daigo siya Banji, mga kaigsonan, ingon siya, si Sister Banji, Kuloy, Riboskelyo. Oy sis, good morning. Salamat kayo sa imong pag-tune in. Kumusta mo dias mo albual? Basig og sunod semana among isit og amo ang amo asang konon tan-awon kung makabisita mabidias mo albual. Karon di ang Sabado, akong gipasalamatan ang Dios nga karong Sabado do na tay ablihan nga tigumanan dihas Liloan, Cebu. Dalagon ang Dios. Salamat sa Ginoo. Matud pa sa atong igsoon Sister Banji nga gikan og danuka dihas mo albual. Maayong buntag Pastor. God bless sa imong kinabuhi. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Request ko Pastor Kristohanon. Okay, sa man ang klaseng Kristohanon, daghan mo tong kantang Kristohanon na may Kristohanon pagmata, na apoy Kristohanon magpakabana, na apoy pagpakabana. Okay, arita sa sunod nga awit mga kaigsuonan nga gi-request atong igsuon nga Sister Gloria. Ikaw ang kusog sa ato nga programa ngang pulong mo, kinabuhi ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, walang abot man ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Si Brother Ricardo Rosales, request ko kanta dito sa cross. Ako na kanta diri. Oy, salamat sa Ginoo. Ato nagkataon ron. Gugma mo alang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo. Human aning ikaw ang kusog, ato ang Tagalog pagtagad ang request Kristohanon. Dayong dito sa cross. Og salamat kaayo si Brother Juan Inopia, last request nako nga kanta Pastor o Dios ania. Kaya to taganang pagtagad mga igsoon. Si Brother Renel Dolingoy nga nanuka dihas Dumaguete City. Maayong buntag nimo diha Brother Renel. Kumusta ang kinabuhing Kristohanon? Maayong buntag Pastor Gedeon Candelario og sa tanang viewers. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Request ko og song Pastor Milagroso ka. Ay salamat kayo si Sister Stacy Castelio. Tumagin maayong buntag Pastor og sa tanan nga nagsubaybay ni ining programa, ilabi na sa buhi nga atong manluluwas nga mao si Jesus. Amen. Request ko og song Pastor katong manlalaban. Ato anang pangitaon diri. Si Sister Natalia, ingon siya sa Juan 14:15. Kung naigong makamukan nako, tumana ninyo ako mga sugo.
Ang tao nga dunay gugma sa Dios makita kini dihas paghigugmaay, paghigugma sa iyang isig kataong. Muna gyud pinaka-importante. Natukar na to nimo pas katapusang dihog. Ako na tong natukar kaganina. Gikan ni Pastor John Abraham Irano. Tanaw ko diri pastor samtang hulat sa kanta katapusang dihog. Uy, ako na tong murag ako na mo tong natukar kanina. Para ni sa mga Kristohanon sa Liloan Compostela paingon diri sa Subang Dako Mandawi. Maayong pakig-uban ni Inday P. Sinados Barontoy, maayong buntag pastor og sa tanan naminaw sa programa. Naminaw mi samtang nang laba. Okay, naminaw sila samtang naglaba. Akong balik-balikon tayong unsay mga kuan dere be. Unsay mga awit makalangit nga gipang request atong tagaan og pagtagad. Okay. Si Mercy Villarubia, marugulat na ko ni mabasa, mayong buntag pastor og sa tanang katawhan sa Dios. Mo-greet ko sa tanan akong kauban sa Wonder Nils Pacific Mall og sa SM City. Ang Dios manalangin natong tanan. Glory to God. Okay, salamat kaayo. Okay, atong pagtagad usa toy mga request dire, basig nasaylohan ako tinuora pod ba. Okay. Napakoy nasaylohan. Katapusang dihog. Mo na ni ato na ning napatukar request po ni sister ni Brother Juan Inopia. Ako na nang patukar Pastor John ang katapusang dihog. Unya OFW. Okay, unya request ikaw ang kusog. Mao ni katapusan. Unya ang sunod ani request pagtuong Kristohanon. Okay, pagtuong Kristohanon di ay gikan sa atong igsuon nga nanukad des Moalbual. Nag-request siya og pagtuong Kristohanon. Okay. Pagtuong Kristohanon. Kristohanon. Pagtuong Kristohanon. Okay. Diara ang imuhang awit, Sister Banji nga nanuka dihas Moalbual, Cebu. Human ani dito sa cross og Dios ani Atong kinabuhi lumalabay lang, kinahanglan nga mangandam tang tanan, kay si Kristo atong saligan sa tanan nga kalistanan. Siya'y atong paglaom sa ganti sa kaluwasan. Kung mangit-ngit ang dalan sa yutan, puno sa kahadlok o sala, dili angay mabalakan kay si Kristo atong giyan. Dapat ay kanta nga patukaron milagroso ka. Request atong igsoon Brother Rinaldo Lindoy. Pagtuo atong ligonon Kristohanon. Usa ka pangutana mga kaigsuonan, pagtuong Kristohanon lig-onon. Unsa man kahay makapalig-on sa atong pagtuo kung ang atong mata ang atong igdudong og kanunay natong gihatag sa mga butang sa kalibutan, ilabi nas panghitabos naong sa kalibutan. Igsuon ko sa Ginoo, ang makapalig-on sa atong pagtuo mao ra gyud ang paghatag og panahon sa pulong sa Ginoo. Magninaturon isip sundalong Diyos no, kasing-kasing tapot lion, saan niya bilihon, si Kristo iya kitang luwason, puloy anang alang sa matinumanon. Kung mangit-ngit ang dalan sa yuta, puno sa kahadlok og sala,
dili angay mabalaka, kay si Kristo atong giya. Maayong binuhatan, ipakita higala. So maayong binuhatan, ipakita higala. Pagtuo atong ligonon Kristohano, Magbinatulon isip sundalong Diyos nun, kasing-kasing tapot lion, saat niya bililhon, si Kristo iyakitang luwason. Puloy-anan alang sa mati numanon. Pagtuo atong ligonon Kristo. akong gigreet mga kaigsonan nato igsuon nga usapod nagsunod ni mong programa si Ma'am Sharon Centenia nga naa sa Sweden ug ang iyang amiga nga si Annalisa Carbajos. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi ug dalaygon ang Dios sa pagluwas sa inyong kinabuhi. Sa matag karon unya na nalipod ang Dios ug nakig-uban sa inyong pagpuyo diha sa Sweden. Puloy-anan alang sa mati numanon. So ang langit mga kaigsuonan puy anan regionas mga taong matinod-anon. O asamanta nagmatinod-anon kaha dagway. Sa mati So munang ingon si David mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ingon siya nga ang Dios o Ginoo matinod-anon kani atong matinod-anon kanimo. Maayo kani atong hingpit mo ng krusada ni Jesus. Pag mahingpit ka mo kay ang inyong amahan nga tuwa sa langit hingpit. Okay, arita sa awit mga kaigsuonan nga request sa atong igsoon nga naa sa Bohol dito sa cross. Unya request po ni Inday Jackie Abindan nga nanuka diha sa Japan, wala na to matukar kagahapon. So atong tukaron ni mga kaigsonan ang dito sa cross. Awit mga kaigsonan nga gihatag sa Ginoo 2011 sa dihang nagkanser kog leukemia. O niya mo ni ang unang awit nga gikumpos mga kaigsonan na kumpos sa atong pagtikang diha sa tawag sa atong buhi nga Dios dito sa cross. Okay, ako sang itaod kay naibot di ay. Okay, okay. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mangalad, kay ikaw ang ipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus.
Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mangalaga. Ka ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa cross. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong tulong, ikaw lamang ang angayang simbaon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa cross. Karon kami aniya, kami nagkahiusa, dili mang relihiyo, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan sa pagtubos dito sa cross. Ang kaluwasan nga nang Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa tanang panahon nga nagluwas kanato tungod sa iyang dakong gugma, iyatang gitubos og siya ang nagantos dito sa cross aron kita mga kaigsuonan dili na kita magantos. Hinoon magpuyo na kitang malipayon madaogon sa tabang sa atong buhi nga Ginoo. Okay, arita sa sunod nga awit mga kaigsuonan, O Dios ania, request ni Brother Juan, okay, O Dios ania. Okay. O Dios ania. Sa imong awit nga gi-request sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Human ani mga kaigsuonan, milagroso ka atong tagaan og pagtagad. Ang milagroso ka. Kina pa ang atong manlalaban di ay sunod milagroso. May atong tagaan og pagtagad. O Diyos ania, ang kasing-kasing ko o kinuin sa mga Ayaw kalimot mga kaigsuonan na atorong hisgutan ang angay nga pa ning kamutan sa tao samtang buhi pa siya. mga sala ing kinabuhi ko, imo ang
adlaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga gihatag mo kanako ug ligunan. Himo ang masinugtanon kanimo. O Diyos ania. Mayo nga pakig-uban ni Sister Leonesa El Sordelia. Good morning, sis. Good morning, Pas, ug sa tanang naminaw. Si Pastor John Abraham Mirano, daghan karong pastor, mga alagad sa Dios, ilang giatiman og maayog katong dako og gihatag og hinatagan og katong gamay pasagdan lang. Murag nakaigo mga pastor. Pero mao na ato ang pag-ampo mga kaigsonan, ang mga alagad sa Ginoo walay laing atimanon kundi ang trabaho nga gibili ni Hesukristo, ang pagsangyaw, ang pagtudlo, ang pag-ampo, number 1 ang pag-ampo mga kaigsonan. Una nga usahay masubot lamang dili sad nato nay katingala kay duna na nay gipakita ang atong Ginoong Hesus sa panghitabo sa katapusang mga adlaw, ibin ang mga apostoles tungod sa pagkapuno nila sa balang espiritu. Ilang nakita nga sa katapusang mga adlaw, Pastor John, nga ang kinaiya sa tao maghuna-una lang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Maubitaw ng ubang mga pastor dunay negosyo. Kaysa mga auto pastor dunay negosyo, ang uban ipasangil sa ministry para kuno makatoyok na anay pamaagi ang Ginoo. Dili iya ng ministry na sa Dios, duna say pamaagi. Dunay pamaagi ang uban mga kaigsonan, wala pa gyud matagbaw ang ngalan sa Ginoo, gibaligya ginegosyo. Unang usahay mga kaigsonan, makaingon ta nga amot lang. Mao na ni katapusang yung naanatas katapusang mga adlaw. Nanggawas naman ang mga ilhanan o gipanagnas bala ang kasulatan nga dunay mga tao nga walay laing gihuna-huna ang iyarang kaugalingon o ang iyaharang pagkwarta. Munang ang uban ipasangil sa ministry, ipasangil sa buluhaton, munang magnegosyo bisan kon wala pasagdai sa Ginoo. Di ba dunay mga tao mga kaigsuonan ning suhid sa Roman Katoliko? Tanawa ra ng uban mga kaigsuonan ang ilang simbahan gisudlag eskwelahan unya maitabag brato pertera bang mahala. Tinuod man na. Usa may gapaloyo ana. Daghan karon mga simbahan mga kaigsuonan wala motukod og Bible school, walay basic pastoral, pero noon ay secular. Unang kita mga kaigsuonan dili ta maglangan-langan, dili po ta magpaulahi. Kay gibutangan man tas Ginoo ani nga kasing-kasing padayon ta nga maisugon mo barog samtang di pa ulahi ang tanan. Niya ako gipasalamatan ang Dios sa kinabuhi ni Pastor John. Matod pa magsugod nako Sabado, Pastor. Atong ihalad ang dapit diin ta magkauban karong Sabado. Dias liluan mga kaigsuonan mag-upin tag simbahan ato pagpakan ng Ginoo. Mayong pakig-uban ni Sister Rosalie Orsaldaal, salamat sa Ginoo sa bag-ong adlaw nga gihatag kanato karon sa dakong gugma kanato adlaw-adlaw. Amen. Salamat kaayo Sister Rosalie, og salamat kaayo sa buhing Dios sa imuhang kinabuhi diha sa California. Dugang awit mga kaigsonan sa ato nga programa, milagroso ka. Milagroso ang Dios. Wow. Kinsa man kaha ang makasinati sa pagkagamahanan sa Ginoo, siya nga nahigugma sa Dios, siya nga nagamping og nagtuman sa kasuguan sa Ginoo.
Kung ikaw nagtuman sa sugo sa Ginoo, ikaw nga tao bulahan kay makakita ka sa pagkagamhanan sa Dios. Sa iyong mga kamot kinabuhi tugyan ko. Kay higingpit nga kayuhan, ikaw man Ginoo. Walaylain nga ngalan, napuno sa himaya ug pagkabalaan. Iyong mga kamot kinabuhi tugyan ko. Kayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Laylain nga ngalan, napuno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, o Diyos. Gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong Tumlambing kinabuhi ko, busa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Milagroso ka, O Dios, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaing kinabuhi ko, busa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Milagroso ang Dios, mga kaigsoon. Juan Inopia dalaygon ang buhing Dios pagkanindot sa mga awit nga diha lamang kaniya ang tanan nga mga pagdaig ug pagpasalamat og dungog og himaya dalaygon ang Dios. kaayuhan, ikaw man Ginoo. Laylain nga ngalan, Napuno sa himaya o pagkabalaan. milagroso ka, Na Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko, usa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Milagroso ka, O Dios, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko, busa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang makigbatok, Ginoo. bugang kalinaw mo Abot ka na ko, mao ka na ang saad mo. Milagroso ang Dios. Milagroso ka, O Dios, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko, busa ituyan ko ang tanan, diha kanimo. Milagro
tanan diha. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa iyang pagagamhanan o pagkamilagroso, ikaw ug ako hangtod karon buhi gihapon. Maayong pagpaminaw, happy watching ni Sister Violi. Good morning po. Hagia at saka good morning po sa lahat na nanonood. Salamat Panginoong Diyos sa kaniyang paggabay niya sa bawat isa nating mga buhay. Mayong pagig-uban na Sister Violi, ang Diyos magapanalangin. Og maayong buntag ug maayong pagig-uban sa akong igsuon si Elsie Candelario Edanio. Amen. Thank you Lord sa mensahe sa awit. Kisalamat sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Milagroso sa tanang panahon. Okay, ako ang sugdan mga kaigsonan ang pulong sa atong buhi nga Dios og hapinan nako ni usa ka awit nga langit ang piliya. Og kung doon na mo'y mga kasing-kasing sa pagpangita og mga awit makalangit, labi na gyud sa atong mga kompos mga kaigsonan, pwede ninyong bisitahon ang atong YouTube channel, ang KNK Official. Kahayag ni Kristo, mo na ato ang gibutang diha. KNK Official mga kaigsonan, pangitaara sa ato, pangitaara na sa YouTube. Unya ngadto ato na ning maedit ang mga bag-ong mga awit mga kaigsonan. Daghan naman og mga awit nga gihatag ang Dios sama sa gihatag atong miaging adlaw. Ginikanan, ginikanan ato nang tagaan ninyo pagtagad kanang ginikanan nga awit. Unya daghan pa gyud nga mga awit katong Kristohanon pagmata, unya ibin ayaw usiki langit ang pilia, wala pa gyud na mapasod sa ato ang studio. Pero karon naanata sa ato ang studio mga kaigsonan mo na nga ongoing ato ang ipaayo ang atong computer kay ang gipalit natong computer mahal-mahal ba gyud to. Unya di nagkuba man matud pa sa usas mga kaigsuon nato nga technician, pastor maguba man kun nagdili gamiton sama ra pug kuno nas aircon nga magamit na unya kuan bitaw ko no kanang dili magamit og dugay-dugay maguba ko no muna nga ni arko diri sa atong studio room around studio unya diri na ta nag live. Unya akong gipasalamatan ang Dios nga uning hapon ako ning atimanon pagkaugma maitom na ni tanan kani mo ni ako ang gipapilit. Unya mahugad-hugad na ni siya, nindot na ni siya. Unya mo gamit tatag katog yung Scarlett unya computer. Unya to nang gamiton ang atog yung recording studio. O sa pagkakaroon akong kitawagan ang mulimpyo sa mga awit si Darosco nga taga Lapu-Lapu. Siya mao magyoy gigamit sa Ginoo sa paglimpyo og mga awit makalangit. Siya ang mopasod unsay mga teknik ilabi na ang mga awit mga kaigsonan magahalad mga pagdaig. Siya mo'y nagkuan anay naglimpyo ana. Siya mo'y nag-advise in ana ang style in ana pag naipagpapasabog. Okay. Unya atang-atangan nato mga kaigsonan ilabi na ang mga mga awit makalangit kanang ayaw siki. Unya langit ang pilia. Unya pag seryoso na daghan kayo Kristohanon pagmata. Og OFW si Jesus atong higala. Daghan pa kayo mga awit mga kaigsonan. Katong coronavirus, napagi mga coronavirus nga mga awit. Hinahinay na nato ng kamon. Kay salamat sa Ginoo. Hallelujah. Og sa di pa ta mo adto sa pulong sa Ginoo kanang paghisgot sa mga butang nga angay natong paningkamutan bitaw samtang nagpuyo pa ta niining naong sa kalibutan to sang Tagalog panahon ang pagpaminaw sa awit ayaw pwede ayaw usiki og langit ang pilia. Amo ni matod pa sa ako ang igsuon, pastor. Excited ko kay maminaw anang kantaha kay ma-relax ang akong nauna. Ingkong dalaygon ang Dios nga ang awit nga gihatag sa Ginoo sa atoa maoy gigamit sa Ginoo aron makabatog kalipay, makabaton og kana bitang kaharuhay sa panghuna-huna ilabi nyo sa pagbati mga kaigsuonan. Si Pastor J. Salamputan, nakig-uban, Pastor, happy watching og ang Dios magapanalangin.
Amin. Gipauswag jud sa Ginoo ang imong programa, pastor. Salamat sa Ginoo. Sa mga kaigsunan usab nga dunay kasing-kasing, dunay gugma sa ato ang live streaming. Niya mato ta, pastor, ikaw na'y bahala. Salamat sa Ginoo. Si Lord na'y bahala. Siya mo'y nagtimon sa to Wala tay mahimo kung wala siya. Okay, ako ang prayer is mao ni, Lord, giyahimi nga ang among buhaton walay laing mapatas og mahimaya, ikaw lamang. Ayaw usiki og langit ang pilia sa ato ang programa awito nato ni unya sunda unya pamalandungi ang mensahe niini. Unsay mga butang nga imong iambingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki, bisan unsa kakadato tanan imurang biyaan, yutag balay ug salapi kini awayan lang. Unsay mga butang na imong iambingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki, bisan unsa kakadato anan imurang biyaan, yutag balay ug salapi kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batonan aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo, duha ka dapit giandam niya, langit o impierno, pabilion kaniya og ang binuhatan mo, maoy saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa, langit maoy pilian, samtang buhi ka pa, langit maoy siguruhan. Samtang adlawan pa magapili pa kita, Biblia basahan, mga wali maminawa, gamita ang tanan, kay Biblia maya matuman. Tanang binuhatan mo, gantihan sa Ginoo, unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batonan aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo, duha ka dapit giandam niya, langit o impierno, mapilion kaniya og ang binuhatan mo, mausaksi kung asa ka, samtang buhi ka pa, langit mao'y pilihan, samtang buhi ka pa, langit siguruhan. Samtang nagkinusara, samtang
Nag-inusara, nag-relax-relax ang managsa. May paiba sa Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw ba ilas sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong pagibadlong, kay dili ka kaikya sa hukman ng kadadon, sa hukman ng kadadon, sa hukman ng kadadon. Ayaw sige ang alaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilas sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayagog gitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang alaw mo, sa mga butang ang ibilin lang inigbiya mo. Ayaw mailas sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw mailas sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Ang tinuod nga kalipay na aragyod kang Kristo. Kung si Jesus, mga kaigsunan, naas imong kinabuhi, dili mo biya ang kalipay. Ang presensya sa Dios, mga kaigsunan, tuburan sa kalipay. Ang presensya o pakiguban sa Dios kanunay makabaton taog kalinaw katagbawan. Unang naay mga awit, sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kinabuhi ko, ihalad ka nimo. Mga awit, mga kaigsonan nga kanunay na natong gigamit sa paghalad ngadto sa atong buhi nga Dios. Kung nabati nimo ang kalipay, kung nabati nimo ang kalinaw, kung nabati kag katagbawan, ihalad ang kinatibuk-an ngadto sa Dios. Ihalad ang imong kinabuhi. Buot ipasabot, magpagamit ta. Buot ipasabot, mga kaigsonan, ang atong paningkamutan dapat sa atong pagpuyo ningnaw sa kalibutan, ang trabaho ni Jesus. Maunay pinaka-importante nga angay natong tagaan og pagtagad ang trabaho ni Jesus. Apan kinsa man ang tawo nga makahimo sa pagtrabaho ni Jesus, sa pagtrabaho sa trabaho ni Jesus, siya nga naningkamot, mga kaigsonan, sa iyang kinabuhi nga dawaton sa Dios. Unsa may mga pamaagi, mga kaigsuonan? Una natong paningkamutan, mga kaigsuonan, kay mo ni gitagaan nato og pagtagad. Ang angay nga paningkamutan sa tao samtang buhi pa siya. Mao na giingon ni Solomon, mga kaigsuonan, sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 1. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Samtang do na pa kay kusog. Muna angay na to nga
Ay hinumduman mga kaigsuonan. Atong hinumduman nga siya mo'y nagluwas, siya mo'y naghatag sa tanan, siya mo'y naghatag og kinabuhi, siya mo'y nagatiman, siya nagproteksyon, siya ang tanan. Pagkaon, besti, giinom, kusog, maayong panlawas kana gikan sa Ginoo. Usa ka butang mga kaigsuonan nga angay tipigan sa tao. Nga angay niyang barugan. Mao ang gihimo ni Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Unsa may gipanghimo sa Dios, unsa may nakita nimo nga gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Tubag. Tubag sa atong Dios, tubag sa mga pag-ampo. Di ba kaniadto mga kaigsuonan, daghang kay mga prayer, Lord, luwas ako. Lord, panalangini ko. Lord, ilayo ko sa mga pagsulay. Gibuhat sa Ginoo ang tanan. Gibuhat o gihatag sa Ginoo sa may atong gipangayo sa dihang ning duol tas Ginoo. Wala hikaw sa Ginoo ang unsa may atong gipangayo tungod kay nasayod ang Dios nga kung iya kining i-release mga kaigsuonan, hamugaway ang atong pagpamuhat, hamugaway ang atong pagpanarbaho sa mga buluhaton nga gibilin sa atong Ginoong Kristo. Walay bikil. Muna nga hangtod karon naa ka sa maayong panglawas. Gibuhat sa Dios ang tanan. Gihimo sa Ginoo ang tanan. Aron ang imong lawas, ang akong lawas, gamito nato sa paghimaya sa atong Dios. Unsa may mga pamaagi mga kaigsuonan aron ang ato ang trabaho ug pagkinabuhi ning naong sa kalibutan dawaton sa Dios. Dili tanan nanarbaho diha sa trabaho ni Ginoong Hesus dawaton sa Dios. Kung imong lantawon ang teaching ni Jesus mga kaigsuonan sa Mateo 7:21-23 nga daghan kayo mga tao nga nagasangyaw sa mensahe sa Ginoo, mayong balita sa paghari sa Dios, daghan nga mga tao nga nagsangyaw naghimo pag mga milagro sa pangalan ni Ginoong Hesus, daghan mga tao nakapagawas og mga yawa, nakapagawas og demonyo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus apan sa takna nga mobalik si Jesus, dili dawaton ni Jesus. Diha imong makita mga kaigsuonan, dunay mga trabaho sa tao nga kawang atubangan sa Ginoo. Busaon sa may angay natong paningkamutan aron ang ato ang pagpuyo ning naong sa kalibutan nga nagtuo tag Dios na higugma ta sa Dios samtang nanarbaho ta mahimong bililhon sa trono sa Dios. Unsa may angay natong paningkamutan aron dili mahimong basura ang unsa may atong gihimo diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Hisgot tag gugma nato sa Dios kanang pagpangalagad na sa Ginoo kanang pag-atiman ngadto sa atong isigataw, pagtinabangay, paghinatagay, pagdinasigay, paginampuay, mga buhat kana nga angay nga natong imintin mga kaigsuonan sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan samtang nagpuyo ta sa nagpuyo ta ibabaw sa kalibutan samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Munay dapat nato nga kabisihan Pero atong siguruhon mga kaigsuonan nga mahimong bililhon, mahimong daw sama kahumot sa gisunog nga insenso nga halad, buhing halad ngadto sa Dios. Unsa may mga pamaagi nga angay natong paningkamutan nga mamintin sa atong pagpuyo ninong sa kalibutan aron sa ingon ang atong paghago mga kaigsuonan, paghago, pagampo, pagsangyaw, pagsimba, pagbasa sa Biblia, pagtuon sa Biblia, dili na sa sayon Pero dihas bala ang kasulatan kabalo mo gunsa. Diha gipakita nga adunay mga sakripisyo dili dawaton sa Ginoo. Duna po'y sakripisyo nga gidawat sa atong Ginoo. Kung imong lantawon ang balaang kasulatan mga kaigsuonan sa wala pagani ang balaod, duna nay mga halad nga wala dawata. Doon na po'y mga halad nga gidawat sa Dios. Usas mga panamina natong mga Kristohanon ang kinabuhi sa duha ka mga igsuon ni Noah. Si Cain og si Abel, pareho silang nagtuog Dios, sila sama kanato nga nagtuog Dios. Naghimog mga halad sama usab kanato nga naghimog halad. Diha gipakita mga kaigsunan dunay mga tawo nga nagsekripisyo apan nahimo hinuong layo sila sa Ginoo.
Pag abot ni Jesus kung imong lantawon, daghan naghimog mga halad, daghan og naghalad ngadto sa Dios. Pero ang ilang pagsimba o paghalad, mao hinuoy nakapahilayo sa Dios ug nahimong dulongtanan atubangan sa Ginoo. Usa kini mga kaigsuonan nga buhat nga makaingon tang sayang og usik. Busaon sa may angay natong paningkamutan tinguhaon aron ang ato ang mga pagpaningkamot mga kaigsuonan dili mahimong kawang ug dili mahimong basura atubangan sa Dios. Atong tan-awon mga kaigsuonan ang sulat ni Apostol Pedro. Atong tan-awon mga kaigsuonan ang sulat ni Apostol Pedro. Kung doon na mo'y Biblia, pwede ninyo nga basahon, ablihan ang inyong Biblia diha sa ikaduhang Pedro. Ikaduhang Pedro mga kaigsuonan, kapitulo 3. Okay. Ito ning tagaan og pagtagad. Kapitulo 3, versikulo, sugod kog 14. O kining maong versikulo, nasuhod ni sa usa ka konteksto, usa ka panabot mga kaigsuonan, sa kapitulo 3, nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Ang saad ra ba sa Ginoo mga kaigsuonan, di gyud na niya pakyason. Wala pa'y saad sa Ginoo nga gipakyas sumala sa Biblia. Walay saad sa Ginoo nga gipakyas. Kung mubalik siya, mubalik ug mubalik ug mubalik kayo siya. Ug ang iyang balikan, katong mga tao nga matinud-anon o kapiyalan sa mga buluhaton nga gibilin sa atong Ginoong Hesus. Katong mga taong kapiyalan Katong mga tao nga nagmatinud-anon. Katong mga tao nga seryoso nga nangalagat. Katong mga tao mga kaigsuonan nga nagtinarong sa pagpangalagad. Katong mga tao nga lunod patay kanang uno na nganay ni unong sa trabaho ni Jesus. Maunay balikan ni Jesus. Katong wala maulaw sa buluhaton sa trabaho ingon nga Kristohanon. Unsa may angay natong paningkamutan mga kaigsuonan, dihas 14 ingon siya. Busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw. Paningkamot kamo pag-ayo. Kanang pulong paningkamot, do na pagyoy labaw ana. Dugangan ni Pedro pag-ayo. Paningkamot pag-ayo. Wala nay lain pang makalabaw anang pulong paningkamot pag-ayo. Kung moingon tang paningkamot pag-ayo, hinot-danay Hinot-danay. Wala nay moingon ta nga. Oy, reserba. Wala nay reserbahay. Paningkamot pag-ayo. Unsay angay natong paningkamutan pag-ayo nga mahimo kamong putli. Yes, tinuora mga kaigsuonan, gihimo kitang putli sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus, gihalad siya dito sa cross aron kita mahimong putli atubangan sa Dios. Ang problema, ang pagmintin naa nato ang katungod. Naa nato ang trabaho sa pagpadayon, sa pagputli suma sa gihimo ni Ginoong Hesus dito sa cross. Kung giunsa ta pagputli sa atong Ginoong Hesukristo, dapat mausab ang ato ang pagabuhaton. Buot pa ipasabot nga magpalangsang punta? Dili, ang pagputli sa pagpabilin, sa pagkinabuhi, diha sa pulong sa Ginoo. Paningkamot kamo nga mahimong putli. So sa ato pa, mahimo pa lang mahimo pa lang. Daghang kayo mga tao, mga kaigsuonan, nagtuo sa atong Ginoong Hesus. Nga nagtuo, giputli na sila dito sa cross. Pero wala nila masinatiing. Ano man? Kutob ra masunahuna ang pagtuo. Wala man sa pagkinabuhi. Daghang kayo mga tao, mga kaigsuonan, og ako nagtuo, ako nagampo, nga dili usakas mga tao, nga nagtuo, nga kutobras imahinasyon, kutobra nag-imagine bitaw, nga nagtuo sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, kinagsimba na siya. Kunya, di ba daghang kay mga tao, mga kaigsuonan, pag nakasimba, murag nakapangalagad na. Di ba? Pag nakasimba na sa Dios, nakaadtog simbahan, nakadaig,
nakaawit dito, nakapaminagwali, nakapangalagad na. Uy, dili pa yun ang pagpangalagad eh. Kung muingon kang pagpangalagad, pag-serve mga kaigsunan, mao ang pagpangalagad o pag-atiman sa trabaho ni Jesus. Unsa may trabaho ni Jesus? Di ba? Mao ang pagsangyaw. Mao ang pag-ampo. Mao ang pagtudlo, pagpahigawas sa mga taong gidaog-daog, sa mga taong gibilanggo, pagpahiguli sa mga pananaw sa mga buta. Butas kamatuoran, tungod kay sa mga butang sa kalibutan, sila giharian. Daghang mga tao, mga kaigsuonan, nga kunuhin ang kapangalagad sa Ginoo, pero mga butang sa kalibutan, maoy gi atiman. Dili ang trabaho ni Jesus. O ako nagtuo nga dili kausa anak nila atong pagpakan ang Ginoo. Nanuman, tungod kay gipukaw ka karon sa Ginoo. Gipukaw ta sa Ginoo. Inday, dudong, pagmata na. Dili trabaho natong Kristohanon nga mabisis negosyo. Dili trabaho natong Kristohanon ang pagtigom og bahandi sa kalibutan. Hinuon ang trabaho sa Kristohanon mao ang pagtigom og bahandi sa kalangitan. Aron mapuslanon ang atong trabaho samtang naghulat pa ta sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Dapat ang atong kinabuhi halad ang atong mga tagitrabaho ato ang mga gihimo buhing halad. Unsa may mga pamaagi pastor unsa may angay na akong imintin o paningkamutan aron kanunay buhing halad aron ang ako ang gihimong pagtabang sa akong isikataw, pagpaluyo sa buluhaton, diha sa pagpangalagad sa atong Ginoong Hesus, mahimong bililhon atubangan sa Dios. Ikaw nga naghatag, ikaw nga nagpaambit, dapat naningkamot ka nga putli mga kaigsuonan. Now, ang Biblia nagsugilon mga kaigsuonan unsay mga pamaagi aron ang tao maputli. Usa sa mga pamaagi mga kaigsuonan nga ang tao maputli mga kaigsuonan. Ingon diha sa sulat ni Pablo diha sa unang Tesalonica kapitulo 4:3. Gusto sa Dios nga magputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa immoralidad. So kung gusto ka mga kaigsuonan nga maputli ka, limpyo ka atubangan sa Dios, naani mo ang buhat, ang aksyon. Ang aksyon nato diha paglikay. Paglikay sa matud pa immoralidad. Sa to pa kung naamang gani mga dili maayo mga kaigsuonan nga imong makita, nga imong madungog, nga mo invite nimo, nga mo dani nimo, likay balibare. So naa nato ang aksyon. Ingna kagahapon kaniadto in anak ko. Pero karon gibalaan o gimatarong nako sa Ginoo. Barugi ang imong pagkakristohanon. Barugi ang imong pagka-born again. Barugi nga anakas Ginoo. Barugi nga iya na ka sa Dios. Maubitaw ng mga sulat ni Apostol Pablo, kamo kay iya naman mo sa Dios, katawhan na mo sa Dios, paningkamuti nga mahimo kamong Dios nun, matarong. Ato ng trabaho ang pagpaningkamot eh. Sa dihang maningkamot ta, igsuon ko sa Ginoo, tabangan ug ubanan putas Ginoo. So sa ato panaan nato ang trabaho, paglikay, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Now, usas makatabang mga kaigsuonan nga aron makalikay ta sa mga buhat nga dili maayo mga kaigsuonan. Magpatudlo ta. Magpatudlo. Usas mga gikinahanglan nato mga kaigsuonan, consultation. Mangonsulta ta, mangutana ta sa mga pastor. Mga pastor pud nga nagtinarong. Nganuman dias Biblia mga kaigsuonan imong giklaro daghan kay pong mga alagad sa Ginoo nga wa pon magtinarong.
kwarta mo'y giuna. Kung imong lantawon ang ministry ginegosyo. Wala pa gyud matagbaw mga kaigsuonan, si Jesus gibutang diha sa mga t-shirts uban pang mga items gibaligyag mahal. Di negosyo. Salamat kayo ni Sister Anatelia Ibon, matod pa niya. Mo ni giingon diha sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 6 atong tagaan og pagtagad. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11. Unsay giingon? Apan ka ikaw iya naman sa Dios. Ikaw, ako. Iya nata sa Dios ato pagpaka na Ginoo. Iya nata sa Dios. Likay kining tanan. Kung sa man tong likayan nato, bersikulo 9 ug 10. Ang kuyaw, lisod kayo ng likayan kung ang imong kasing-kasing nahalad nimos kalibutan. Kay kung ang imong kasing-kasing nahalad nimos kalibutan, ang imong pangandoyon, gusto kang madato, gusto kang makwartahan, gusto kang mainila, o maunay imuhang mahatagan sa unsa may naa nimo. Kusog, abilidad, talento, kaalam, maunay imuhang adto nimo na gamiton aron madaghan ang imong kwarta. Pero ang tambag sa Biblia kanang bersikulo 9, bersikulo 10 diha sa unang Timoteo kapitulo 6, dapat likayan. Likayan. Hoy, ato kuno nang susi-susion. Ato kuno nang susi-susion. Ato kunong eksaminon atong kaugalingon. Kung wala ba nato na wala ba nato nagisindro ug ato ba nang gilikayan? Kay ang mga tao, mga kaigsuonan, nga walay laing gihimo, gawas lamang sa pagpadato sa mga butang sa kalibutan, gusto nga madato ding naong sa kalibutan. Ingon ang Biblia nga nakita ni Apostol Pablo ang mahitabo sa mga tao nga sama ana, maadtos kalaglagan, kagulanan, mahiagom sa daghang mga kagulanan, ug mahimulag sila sa tinuod nga pagtuo. Ano man ang pagtuo nga tinuod, dunay trabaho. Pero ang taong ang pagtuong patay, mura na sang nag-imagine nga naay Ginoo. Unya pawit-awiton, muawit sad. Muna nga ingon siya, tungod kay ikaw, ako, kita, iya naman sa Dios. Likay kining tanan. Sa to pa, kanang tanan. Kanang pagpakadato, pagpaharuhay. Ang tinuod nga haruhay mga kaigsunan, kanang kontento Kanang kontento. Ingon siya, paning kamuti nga mahimo kang matarong og Dios nun. May pagtuo, may paghigugma, may inantuson og maaghop. Ang makatabang ani mga kaigsunan kabaluga, ang Holy Spirit. Ang balang Espiritu. Pero kanos man na siya mabuhat aron pagtabang nimo. Sa dihang imo siyang parion. Kanos aman siya makalihok sa dihang imo siyang tugutan. Unsa may mga ilhanan nga gitugutan nimo ang Holy Spirit nga namuhat, tagaan nimo siya panahon, higayon. Usa sa mga aksyon, mga buhat nga imong gihatagan ang Holy Spirit nga maghari nimo mga kaigsunan, mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios sa imong gibuhat karon. Pagbasag Biblia, pagampo sa Dios, pagpraktis og mga awit makalangit, pagdaig sa Ginoo, ikaw og ang Dios. Diha mga kaigsunan, mamuhat ang Holy Spirit. Pero kung mayon ka nga, ang Holy Spirit namuhat nako o niya ang imuhang naong nagdinangag ra. Nalinga sa mga butang sa kalibutan, murag lingaw na kaayo, na-enjoy na sa mga, kwarta na sad. Pero kung doon na kay kwarta, gamitan na para ni Lord. Sa panahon nga imo nang buhaton, ginalista na sa Dios. Ug dito ka anak gantihan Maunay mga buhat nga gitigom nimo ug nagtigom kag bahandi sa langit. Sa takna nga ikaw mo balik ngadto sa Ginoo, musugot ag sa dili mo balik matubang magitas Ginoo. Mahimo kang excited unya sa takna nga ikaw kuhaon as Ginoo. Wow, excited. Enjoy ka. Grabe ka ka-excited nga mahimamat nimo ang atong Ginoo. Ngano man,
makig-uban naman kaniya. Unya daghan kaay siyang ganting giandam sa imuha. Labi na kung makadala kag kalag, balik kaniya. Unsa may giingon sa Daniel 12:3? Atong basahon. Okay, ingon sa Daniel 12:3. 12:3. Ingon siya, ang mga malamon mo sidlak sama sa kahayag sa kalangitan. Siyempre, ang mga malamon sa pulong sa Dios, sa mga taong nagkinabuhi sa pulong sa Dios, musidlak sama kuno kahayag sa kalangitan, mudanag siyempre ang pulong sa Dios kahayag. Ingon diha sunod, og katong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong, mudanag ngadto sa hangtod samas mga bituon. Atong pagpakan ng Dios. Pero unsaon man nato pagkasiguro nga danag ta? Kung naning kamuta sa pagpuyo nining kalibutan, naning kamuta nga nagpabilin tang putli at ubangan sa Ginoo. Unsa gani to'y mga pamaagi aron putli gyud tas mata sa Dios, likay ang pagbuhat sa dautan, likay ang imoralidad, ang mga malaway, ang mga hilas nga mga buhat, ang mga buhat kalibutanon likayan. Kay ang atong lawas na himong templo sa Holy Spirit, dapat dili na nato ni gamiton para sa kalibutan. Dili na nato ni gamiton para sa mga sign, mga ilhanan nga naatas kalibutan. Hinuon, gamiton nato ang atong lawas sa paghimaya ngadto sa atong buhi nga Dios. Ug naa nato ang pagpaningkamot. Ug ang tabang sa Ginoo moabot kon sa imong pagkakristohanon naa kay pagpaningkamot. Mailhan ra nato mga kaigsuonan, ang Dios na nakakita na makaila ang Dios kung sa imong pagkakristohanon tinuod bagyo kang naningkamot or relax lang or wa gyud maningkamot. Nakita na sa Dios, dili ta kalimbong. Nakita og nakita sa Dios bisan pa ang mga butang nga dili makita sa tao. Muna nga, ingon si Pedro mga kigsonan, samtang nagpaabot kamo sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, paningkamot kamo pag-ayo, nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Kining pulo nga mga kaigsonan kanunay ninggi hatag sa Ginoo sa akong pagkatulog. Makapila na ni giwali diri ug ako nagtuo nga doon na pa'y mga taong nagkinahanglan ni ini. Ako masayod, ikaw na. Sa akong pagkatulog, kanunay naghatod og mensahe ang Dios. Iwali og iwali ning pulonga. Nganuman, daghan ang nakita, daghang mga tao nga nakita sa Dios nga nangalagad na pagyapos kalibutan. Ang tao nga niingon nangalagad sa Dios, apan nagkidabuhi sa kalibutan, ang tinuod wala na mangalagad sa Dios. Nangalagad gyapon sa kalibutan. Kay ang tao nga nangalagad sa Dios, katong nagkinabuhi sama kang Kristo. Unsa may kinabuhi ni Jesus, gihukas niya ang iyang inila. Ang iyang pagkataas. Dios iyang gihukas. Ang tinuod nga Kristohanon, mapaubsanon, mapailubon. Ubos na ubos. Krusada ni Jesus, ang gusto sa Dios, magpaubos ka. Pero kabalo ba ka mga kaigsuonan, unsay mga pamaagi aron, bation nimo nga ubos na ubos ka? Ayaw pod isipan nga makaluluoy o makaluluoy ka kaayo. Kanang buot ipasabot ba nga dili ka mugiro nga tao? Kanang buot ba ipasabot mga kaigsuonan nga imong bation ba nga wa gyud kay mahimo kun wala siya? Mao man nay imong bation mga kaigsuonan kun imong gipaubos ang imong kaugalingon, bation nimo nga wa kay mahimo kun wala ang Dios. Ang ipakita sa Dios mga kaigsuonan sa taong mga mapaubsanon, ipataas sa Ginoo. Sa panahon nga ikaw ug ako moatubang nas Ginoo, dili kay ikaw ray excited kun dili ang Dios sa paghatag og ganti sumalas imong gibuhat samtang buhi ka pa. Munang mga igsuon kos Ginoo,
atong paningkamutan ngay mahimo tang putli sa tunong panahon, dili masaway. Sa ako ang pagpamalandong niini maong mensahe, ako ning balik-balik pag-ukab ang mga notebook nga nagwali ko ani. Ko Lord, bag-o pa kong nagwali ani. Bag-o pa ning gipaambit nimo diri namo og sa imo sa imo mga katawhan ako mga igsoon. Pero nganong gibalik-balik ni tungod kay gihigog matas Ginoo. Dunay dapit pa sa atong kasing-kasing nga dili si Lord ang priority, kundili ang atong kaugalingon. Dili gusto ang Dios nga atong gi-priority ang atong kaugalingon. Kay mahitabo mga butang sa kalibutan mo'y atong pangitaon. Pero kung ang Dios mo'y una sa tanan, ang trabaho ni Jesus mo'y imong ampingan. Mao'y tunulan nimo sa tanan nga nani mo. Lord, imo ni, dili ni ako. Tudloi o giyahi ko nga paggamit ni ini nga mapataas ka. Munang dalaygon ang Dios mga kaigsonan, akong ipasalamatan ang Dios sa mga taong nakabaton o kasing-kasing gikan sa Ginoo. Nga kanunay nagpakabana sa kinabuhi sa iyang isig ka Kristohanon. Ug munay gitan-aw sa atong Dios. Munay gihulat sa Dios. Ingon ang basahon sa Hebrehanon kapitulo 6, ang Dios makiangayon. Hustisya siya. The word hustisya, dili kaniya pakyason. Unsay imong gibuhat, imo gyud ang anihon. Ang Dios makiangayon. Dili siya malimot sa inyong gibuhat. Unsay giingon diha sa Hebrehanon, sa Hebrehanon 6:10. Ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat. Okay, present na, past tense na, nabuhat na eh. Kato mga nabuhat mo. Sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya, kanang gugma nato sa Dios. Nga gipakita ingon siya, o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Kaya matag Kristohanon, doon ay buluhaton eh. Doon na kay pre-request. Doon na po ko'y pre-request na ang pagtinabangay. Natay buluhaton. Wala ta mahimong Kristohanon aron magtanga. Nahimo tang Kristohanon tungod kay dunay trabaho nga gipatrabaho ang Ginoo. Sumunay ato ang tutukan. Dili mga kaigsuonan, ayaw gyud sugot og ayaw gyud tuo nga inigsimba nimo. Makasimban lang ka dito, makaawit lang ka dito, nakapangalagad na. Gatuo ka nga inigsulod nimo og simbahan, nakaawit na ka, nakapaminaw nakagwali. Unya nakakanta na ka og mga awit makalangit, nakapangalagad na. Dili na mao ang pagpangalagad. Ang pag-adto nimo og simbahan, kumalikon, ang pag-adto nimo og simbahan nga nag-awit ka didto, nga naminaw kag wali, mao ang paghalad sa gihimong kadaugan sa Dios sa imong kinabuhi. Nga gikan sa pipila ka mga adlaw tibuok semana giubanan kaniya, giproteksyonan kaniya, gipakaon kaniya, kanunay ang Dios nagpaluyo kanimo aron ka makabaton og hangin nga libre. Aron na akay maayong panglawas nga dili gikas kalibutan gikan sa Dios. Og aron dili ka maadtos dautan. Niadto kag simbahan aron paghalad sa Dios. Aron paghimo og mga pagdaig pagpasalamat o pag-atog simbahan aron pag kung matud pas uban pag-charge. Kay ang cellphone, ang battery malubat i-charge. Aron pag dawat na sad og kusog, dihog gikan sa Ginoo. Pag dawat na sad og mga pamaagi nga imo na usab nga ma-apply mga kaigsuonan sa imong pagpuyo ninaw sa kalibutan. Ang problema mga kaigsuonan mao ni nakita sa Dios sa tao.
Ang tao masimba dito sa simbahan, maminaw og mga wali. Ang problema kay inigawas sa tao gika sa simbahan, ang mga wali nawagtang na. Wa pagani makaabot sa balay. Maupay paggawa sa simbahan. Ang mga pulong nga giwali sa pastor nga gideliver sa pastor nawagtang na. Mao na nga igsuon ko sa Ginoo tipigi ang unsa may mga mensahe. Kamo nay mga pamaagi aron makalikay kas tentasyon. O sige ingon ni David atong pangitaon. Kani ang istorya. Ingon siya diha sa Salmo 119 bersikulo 11. Giampingan ko ang imong balaod. Balaod, pagtulunan, mga sugo, naa diha sa balaod. Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing. Aron dili ako makasala kanimo. Diha gipakita ni David mga kaigsuonan. Unsay pamaagi aron dili ka makasala ug makalikay ka sa immoralidad? Tipigi ang mensahe sa Dios. Nga gideliver sa alagad sa Dios nga na sa imo karong kasing-kasing. Tipigi. Ang problema mauni. Kung sa imong pagpaminaw, ang imong nahuna absent. Kung sa imuhang pagsimba, pagpaminaw sa pulong sa Dios, ang imong huna-huna, tuas kwarta, tuas negosyo, tuas trabaho, ayaw na lagsimba. Gulog-ulogan rin ang imong kaugalingon. Katuo kag Kristohanon ka. Nga mo ato kag simbahan, inig-uli, problema ragya po imong dadon. O niya, mga mulo. Nga naman mo, anak, daghang kay mga tao nakita sa Ginoo maingon nga, grabe ha, putong wali ni pastor, igo-igo, magigo ato, bantak, magigo ato. Ha? Mao na'y nakaproblema eh. Dili madinawaton. Dili madinawaton. Daghaw kayong mga tao, mga kaigsuonan nga nakitaan sa Dios nga dili madinawaton. Nagbagulbol. Inay magpasalamat sa Ginoo nga nagipahinumduman siya sa Ginoo. Ay, nagbagulbol, nagreklamo. Og ako nagtuog, ako nagampo. Nakalingkawas na kaanak. Gipahigawas na kas Ginoo na. Kani adto ra to. Wow. Karon, ang imong gibuhat sa panahon nga magwa na ay minsay ang Ginoo nga ipa-deliver sa iyang alagad para sa imong kinabuhi. Imo nang gi natiknot. Imo nang gi nasulat. Ginasulat eh. Gina-review. Wow. Muna ang Kristohanon nga tao, tinuon nga Kristohanon, na ay sinulat. Dili computer ang imong utok eh. Dili computer ang atong utok. Nga inig kadungog, recording na. Usas mga problema nga nakita sa Ginoo o ako ning na gipakita sa Ginoo sa kuha. Daghang kayong maminaw mga kaigsuonan. Ang tipigan katurang pasiaw. Katurang asat siya nalingaw. Ang tinuod nga mga mensahe nga moong kay mugiya niya aron mabuhi ang iyang pagkakristohanon, aron makalikay siya sa mga lingla pagpalipat sa yawa kay ang buhat sa kaaway mga kaigsunan ang buhat sa yawa pagpanglimbong, lipat-lipaton ka, limbungan ka, ilaron ka. Pero kung ang imong kaugalingon nakatutok sa Dios, why bisan kinsang yawa diya nga makalipat nimo? Labi na kung ang pulong sa Ginoo na hisulat sa imong kasing-kasing. Unsay may mga pamaagi mga kaigsuonan sa panahon nga tintalon ka? Unsa may mga pamaagi sa panahon nga naay mga pagsulay ang imong pagtuo? Oy, simpre ang pagpangalagad mga kaigsuonan kung imong lantawon punos mga pagsulay. Kay diha ka motubo, diha ka makasinati nga ang Dios nga imong gilagaran milagroso. Di man imo masinatian mga kaigsuonan ang pagkagamahanan sa Dios kung walay mga pagsulay nga imong maagian sa imong paglakaw niining naong sa kalibutan. Munang si Jesus, niingon siya, bulahan kamo kon kamo gidaog-daog. Bulahan kamo kon kamo gibutang-butangan. Bulahan kamo kon kamo
Ha? Usa tayong giingon diha, gidaog-daog, gibutang-butangan. Ha? Naman na sa Mateo, atong tanawon, Mateo 5. Mateo 5 kapitulo Mateo 5 kapitulo 5 bersikulo 11 ug 12. Butang-butangan, daog-daogon, gidaog-daog, BBI. Angay kang mo smile eh. Pag naay mga pagsulay, Lord, salamat. Lord, salamat. Kung naay pag-BI-BI, gibay-BI ka sa mga taong dato, sa mga tao nga inila, sa mga tao, mga kaigsunan nga nasa imong palibot, Lord, salamat. Salamat. O sa giingon ni Jesus sa unahan sa kapitulo 5, iampo katong mga taong nagpasipala kaninyo. Iampo tong mga taong nagbiay-biay kaninyo ug panalangini sila. Doon na pa'y gisulti si Jesus, pakan ang imong makaaway. Ayaw taon singkahi, dili na sila nimo kontra ang espiritu nga naa nila. Maoy tinuod na tong kaaway, dili sila. Kisa may kasagaran gamiton. Imong mga parente, imong mga pamilya, imong mga kaila. Alalang gamiton sa mga kaaway tong wala nimo dili nimo kaila. Ang pinakalisod mga kaigsunan ni overcome kanang gamiton sa pagsulay ang imong mga mahal sa kinabuhi. Pero dapat i-enjoy nimo ang unsa may mga pagsulay. Nganuman, ilhanana nga naa ka sa presensya sa Ginoo. Dili man sulayon ang tao nga wala sa Ginoo. Dili sulayon ang mga tao, mga kaigsunan nga naaspas kalibutan. Ang sulayon katong naa sa Ginoo sama nimo. Mauna nga ang dasig sa atong Ginoong Hesus, mga kaigsunan, kabalo ba ka? Damor kang maningkamot nga mahimong putli. Damor kang maningkamot nga mahimong matarong og balaan pinaagi sa pagkinabuhis balaang kasulatan. Damor kang birahon. Damor kang birahon. O sa may imong buhaton. Duol kang Hesus, Lord, guniti ko. Lord, guniti ko, dili na ko ni kaya. Sa imong pagduol, pasalamati siya. Kay mo na gihulat sa Ginoo. O bitaw nang naisulat si Pablo bitaw, nagtudlo na unsaon unsaon ato pagduol sa Ginoo sa panahon nga mangayo ta. Okay, dunay mga sulat ni Pablo nga nagtudlo kanato unsay mga pamaagi sa panahon nga magayo ta. Unsa bay atong buhaton? Okay. Diha sa Pilipos Pilipos 4:6 katong tan-awon diha. Ingon siya diha, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong mga pag-ampo. Ayaw kalimti ang thank you Lord. Kanang word thank you Lord, doon na kay gibating kasiguruhan. Di man ka thank you sa Ginoo na kay pagduha-duha. Dili ka thank you sa Ginoo kung wala kay pagtuo niya. Dili pure ang imong pagtuo. Di ka kapasalamat ang imong, siguro makapasalamat ka perting taphawa. Dili lutong-luto. Gusto sa Ginoo ka ng lutong-luto nga pagpasalamat. Lord, thank you. Thank you. Natugad nimo ang unsa may gibuhat sa Ginoo. Dili kayo, thank you Lord. Pero daghan pa kang mulo, daghan pa reklamo. Ayaw na lang pagpasalamat kung naa kay reklamo. Daghan kayo mga tao nangalagad sa Ginoo, puro reklamo. Magka mangalagad ana sa Ginoo, nangalagad ka sa imong kaugalingon. Kay ang tao nga nangalagad sa Dios, dili magbilin, magtipig og reklamo Usahay, daghan kay mga tao nangalagad sa Dios, pero daghang kondisyon. Lord, salamat nga, imo kong ipanalanginan. Labi nag imo kong panalanginan, damor pag yung kong mangalagad. Di ba kondisyon? Lord,
Sa kanako mga lagad kung makatukod na kog balay na nakoy house and lot. Problema. Naka house and lot. Ikaw nang po'y nawagtang. Ha? Nawagtang kas pagtuo. Nawagtang kas gugma. Ngano man, usas mga estratehiya sa kaaway, kabalo kag unsa, nga makapawagtang sa tao sa tawag sa Ginoo. Mga butang sa kalibutan. Munang daghan kayo mga tao kung imong lantawon ba, kaniadto perti pang lisura, perti pong dinutduday sa pagpangalagad. Pero si Hinoong sayo na, wala na'y problema, oy. Perti na pong layo sa pagpangalagad. Gani daghang mga tao mura nagdiyos. Muirok na sa tao, muibaybay na sa tao. Pero kabalo kag unsa gipakita ni Lord. Kaniadto ra to. Karon layo na kas kalibutan ug duol na kas gingharian sa Amahan. Thank you, Lord. Muna nga, mailhanan kung na kay tinuod nga pagsalig ug paghigugma sa Ginoo, pagtuos Ginoo, tanan nimong gipangayo na ay pasalamat. Lord, salamat. Kung naa kay mga kalisod, na kay mga problema, doon na kay mga nasinantian karon nga mga pagsulay na amang gyud na di magyud na kalikayan nganuman pagpatubo lagi na sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Pagpalig-on na sa atong pagtuog pag-ila sa Ginoo. Kay damor kung naay mga pagsulay, damor nimong maila-ila si Lord. Pero ayaw hagita. Sulay ko. Aron makakita ko sa pagamanan sa Ginoo. Bugal-bugal ng puna. Usahay, dili sad na mao nga imong hagita-giton ang mga panulay. Sulay ko. Kaya na ako sa pagkakristohanon. Ayaw, hinambugiron na sad na. Murag wala na sad na kas linya sa pamaagis Ginoo. Kung kristohanon ka, dapat ilhoni mo nga wa kay mahimo kung wala siya. Mag-amping ka. Kay ang atimanon sa Ginoo, katong niila siyang kogalingon, nga nating siya. Wala siya. Walang-wala siya. Sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan, yes, tinuod, dili tiaw-tiaw. Nag-atubang ta sa panahon nga lisod kayo ibalansi. Pero kung sa imong pagpuyos kalibutan, dili na kaugalingon ang imuhang gitipigan or gidapigan, kung dili ang buluhaton na sa atong Ginoo. Wow, ituboy o ipataas kas Ginoo. Kabalo ba kakinsay ilikay sa Ginoo sa kalaglagan, sa mga trahedya? Kabalo ba kakinsay luwason sa Ginoo sa panahon nga dunay trahedya? Siguro ma-feel mo ang trahedya. Siguro maapektuhan ka sa trahedya, pero never kang patyon. Di man ini. Sa akong mga nasanatian, daghang mga trahedya Nakurintihan ko, na-cancer ko, daghang mga tao nga nahimong instrumento diin niabot ang mga pagsulay, pero dili sila atong kontra, giklaro sa Biblia. Nahimo silang instrumento aron mo tubo ba. Wow. Usa sa mga pamaagi nga dili layo ang tabang sa Ginoo nimo. Unsa may imong mga problema, sulbaron sa Ginoo. Unsay may imong mga panginahanglan, kaya nang tagbuon sa Ginoo. Usas mga pamaagi nga gitipigan nako og dapat nimong tipigan. Kana ra gyung pagtuman sa sugo sa Dios. Ug sa imong pagtuman, ayaw gyud kalimti ang pagkamapaubsanon, ang pagkamapailubon. Tumana ra gyud ang sugo ni Jesus nga magpailob ka. Bayawon ug lawason kaniya. Munay giingon diha sa Gipadayag kapitulo 13, versikulo 10. Ingon siya diha sa Gipadayag kapitulo 3, versikulo 10. Ingon siya diha,
Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Ilikay ka. Hinumdumi mga kaigsonan sa atong pagpaningkamot. Sa dihang maningkamot ka, labi na gyud sa pagkinabuhing matarong og balaan kay mao man ni gitudlo o gidasig sa Ginoo ato karon nga samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, ang angay natong paningkamutan mao nga kita mahimong putli og dili masaway og kanunay na ay pakigdait sa Dios mga kaigsuonan kos Ginoo. Hinumdumi sa atong pagpaningkamot yan. Mulabang tag mga pagsulay. Nganuman, damor kang na ay pagsulay, damor nimong mailhan si Lord. Gamhanan siya, matinud-anon siya. Damor nimong maila-ila si Lord nga gikan kaniadto hangtod karon maayo og maayo siya sa tanang panahon. Igsuon kos Ginoo. Dili siya mulubat. Dili siya magpakita sa landong sa paglubad. Maayo og maayo ang Ginoo. Ug kaluoy mo ay ginutuban, ikutan mo tibuok kinabuhi ko. Hangtod karon mga kaigsuonan, Gikan sa ako wala ka niya biyahe. Gikan pas imuhang pagkahimugso, gikan pas pagka giumol ka dito sa sabakan sa imong inahan. Daghan kayo mga pagsulay, mga trahedya nga imong nakita kaniadto karon. Dunay mga trahedya nga lunop, bagyo, linog, kamatay, balatian. Pero hangtod karon buhi ka. Nganuman, maayo kaayo si Lord. tudak ko may gininhaw. Buta nga dili nato angay kalimtan. Dapat kung doon na may mga pagsulay, pasalamati siya. Kay dili ug dili mutugot ang Dios, malaglag ka. Dili ug dili gusto ang Dios, mga malayo ka. Igsuon, paningkamuti lamang nga imong mamintin ang putling kasing-kasing. Dili masaway sa Dios. Dunay pakigdait, dunay relasyon kaniya. Kay bisan sa takna nga wa ka mangayo, gitagbo kaniya. Inana ka maayo ang Dios. Inana ka matinud-anon ang Dios. Sa takna nga wala ka mangayo niya, tungod kay nakakita siya sa imong mga panginahanglan karon ug sa unahan, giproteksyonan ka na niya. Tudak ko may gininhaw. Awiton ko Kung imo ning nakita sa imong kinabuhi, dayga siya. Dayga ang pagkamaayo sa Dios. Pasidunggi siya. Ug unsa may naa nimo karon, Lord, ihalad ko kini kanimo. Dili ako'y tag-iya niini, kundili ikaw. ngunay nagsunod ako. Ihalad kong kinabuhi ko, pinamit ako. Ang pagmamaayo mo, ngunay nagsunod ako. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagkabanhaw kang Hesukristo, naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog, og panulundon nga dili madunot, og mahanaw mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini dito sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuog ipanalipdan kamo sa gahom sa Dios, alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusang mga panahon. Kanunay kang maayo ka na ako. Busa, angay ninyo kining ikalipay, bisan tuod,
ug sa pagkakaron. Kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa bubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo ni ini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayud nga ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayanwan pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdahay, himaya o kadungganan sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. Awiton ko ang pagkamaayo Halari si Lord. Igna Lord, salamat. Salamat sa mga pagsulay nga mo'y nakapatubo sa akong pagtuo kaniya. Nakaila ko nga gamahanan og milagroso ka tungod kay nakig-uban ka hangtod karon buhi ko sa akong nga giatiman pag-ayo nimo. hangtod sa pagpahulay. Awiton ko pagkamaayo Isuon paningkamuti ang pagpuyong putli, Tunay kang mati ang pagpuyo nga dili masaway atubangan ni Lord ug dunay maayong relasyon sa Ginoo. Tunay kang maayo ka Tulo ka butang nga gipakita sa Biblia nga angay nimo tipigan nga kanunay maghari sa imong kasing-kasing. Ang imong gugma sa Dios, ang imong paglaong sa saad sa Dios, ug ang imong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan. Thank you, Lord. nagagiya sa kami nagagawa isuot Munang niingon si Pablo, kinahanglan na magpabilin kining tulo. Pagtuo, paglaom, gugma. Apan ang libing dako, mao nang gugma. Nganuman, naa kay pagtuo nga Kristohanon ka, pero wala ka magpaambit ngadto sa mga kaigsuonan. Wala kay pagkamanit nga bangon. Igsuon. Walay kapuslanan ang pagtuo. Ingon si Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 13. Igsuon ko sa Ginoo. Bisan pag makahimo ako sa pagsultig mga pinulungan. Sige ingon diha sa kapitulo 13 sa unang Korinto. Ingon siya sa 1, mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao nga bisan sa anghel apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langitnong mensahe, makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makabalhin sa mga bukid apan kun wala ako ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisan pag ipanghatag ko pa ang tanan nga niya kanako og ipasunog ang akong lawas apan kun wala ako'y gugma, wala kinay kapuslanan. Nakay gugma ni Lord. Ang tingi ang tanang gitial ni Lord nimo. Nga gihimo kaniyang putli busa ipadahyon ang kinabuhing putli pinaagi sa paglikay sa imoralidad o sa lihok sa kalibutan. Ug paningkamuti igsuon ko sa Ginoo nga dili ka masaway ni Lord. Kuhaa ang garbong kasing-kasing kay maunay dulumtanan. Kung imong lantawon dunay mga gipakita sa Biblia nga dili makatugod ang Dios, nga maunay maghari o magdominar nimo. Sa sulat pa ni Solomon kapitulo 6 versikulo 16, ingon diha mga kaigsuonan, adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo og dili siya makatugod. Una, ang garbusong tinanawan, ang baka kong dila. Kabalo na ka o kabalo na ko o kabalo na ta unsa ning mga butanga. Ang kamot nga mopatay og inusinting mga tao, ang hunahuna nga maglaraw og dautan, ang magdali pagbuhat og dautan, ang baka kong saksi
ug ang tao nga maghaling og kasamok tali sa mga managhigala. Dulumtanan sa atong buhay nga Dios. ang pagkamaayo mo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat amahan sa imong mga pulong, mga mensahe og mga pamaagi nga imong gitunol kanamo. Aside kami, wala gyud may mahimo kung wala ka. Ubanay kami niining katapusang mga adlaw. Giyahe kami kanunay pinaagi sa mga pulong nga imong gibilin kanamo. Ablihi kanunay ang among kasing-kasing una-una. Tabangi kami sa pagtipig ug pag-apply ug pagkinabuhi niini. Dalaygon ka nga Dios nga kanunay magpahinumdum kanamo sa unsay angay namong paningkamutan, sa unsa may angay namong unahon sa pagpuyo namo nining naong sa kalibutan. Aron dili kami mahilayo sa imong plano ug sa imuhang mga pamaagi o Dios. Salamat nga imo kaming tagaag kasing-kasing nga musabmitar kanimo. Kasing-kasing nga mutuo, mudawat, kasing-kasing nga andam kanunay musalig kanimo, mudangop kanimo. Ikaw lamang ang among Dios karon ug hangtod sa kahangturan. Guniti kami sa bisan asa kami nga dapit lugar. Nasayod kami nga naa ka, nga nag-atiman kanamo. Ug tungod niini hangtod karon, buhi kami nga nakadungog sa imo mga mensahe. Buhi kami nga nakadungog karon sa imo mga pulong. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat Ginoo sa imong paghigugma kanamo. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman kanamo. Salamat o Dios sa tanang mga butang nga imong gisalig kanamo. Dili usab namo kini ihikaw diha sa pagdaig kanimo. Dili usab kanamo kini ihikaw sa pag-alagad kanimo. Busa gamita kami sa katapusang mga adlaw. Himua kiming instrumento aron ang mga tao nga wala pa kanimo mahibalik diha sa imong kiliran o Dios. I-release ang pinasahing dihog Ginoo sa akong mga igsoon nga nagsunod din mo programa. Kuha agikan kanila ang kabalaka Ginoo sa mga butang. Kuha kanila o Dios ang paghigugmas kalibutan og ilisi Ginoo ang ilang kasing-kasing nga mahigugma kanimo. Nasayod kami nga ang imong kamot taas og kaya nimong kabuton ang ila karong kasing-kasing Ginoo. Hikapa sila sa makausag Ginoo nga wala nay laing alagaran kundi ikaw lamang. Salamat Ginoo sa imong pagkamatinud-anon nga sa akong pagduol kanimo karon. Dili ako pakyas o amahan. Salamat amahan nga imong nga ilang nabati ang unsa may akong gibati sa akong pag-alagad kanimo. Wala imposible kanimo amahan. Salamat Ginoong Hesus sa mga sakripisyo nga imong gihalad dito sa krus. Aron kami maputli sa tubangan samahan, aron makahalad kami sa Dios nga mo'y tagi sa among kinabuhi. Munay kang maayo ka na ako. Oh, thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Takos kang daygon ugahan. Takos kang pasidunggan. Pandungi kami sa imong gamahanang kamot. Ubani kami sa imong gahom. Tipigi kami sa imong mga mensahe. Karon antod sa imong pagabot. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa mga pulong, mga mensahe, mga kaigsuonan nga iyang gihatag kanato. Hinumdumi, wala tabuhiin ni Lord. Unsa may imong makapakyasan kaniadto, wala na tutukis Ginoo. Ang gitutukan sa Ginoo sa imong kinabuhi karon, ang imong pagbalik, ang imong pagdukol kaniya. Nagmaria
Agig pagtapos mga kaigsuonan atong tagaan og pagtagad ang team song sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw ni Sister Alda Singkol naa sa Surigao. Salamat ta sa atong buhi nga Dios sa atong mga pagampo nga si Pastor John Abraham nagpagamit siya unya karong Sabado magsugod na siya diha sa pagdumalag simbahan. Muna nga akong ipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan. Usa ni sila sa mga bunga diha sa basic pastoral. Ug akong ipasalamatan ang Dios sa kinabuhi sa mga nag-online class. Padayon ta samtang duna patay panahon. Dili nato kalimtan nga kita giluwas aron kita mga kaigsuonan mga lagad sa Ginoo. Ingon ang Biblia, ingon si Paul nga iyang gisulat diha sa Biblia ang mensahe sa Ginoo diha sa unang Korinto kapitulo 5 ikaduhang Korinto kapitulo 5 17 nya diretso hag 18 kay diha sa 18 diha nimo makit-an ang unsa may trabaho natong gipasiguli ni Kristo ngadto sa Ginoo ngadto sa Amahan. Team song sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanan. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuas siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Akong gihangyo ang matag usa sa pagduko sa makausa sa atong ulo ug atong ipiyong atong mata ug atong ihalat ang kitapuk-ang mga pagdaig pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Amahan mo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong pagig-uban kanamo sa pipila ka mga oras takna nga diin ikaw nanulti alang kanamo. Salamat o Dios nga imong siliuhan ang imong mga pulok mga mensahe, dili nimo tugutan nga mailisan kinis mga butang. Hinuon tabangan mo kami nga magpabiling buhi ang imong mga pulong sa among kasing-kasing nga mo kini mangulo ug mogiyag kanamo kay imong pulong maumay among kinabuhi. Maumay mo lamdag kanamo moy mohatag sa among kinabuhi kahayag aron kami mahimong kahayag ni naong sa kalibutan. Salamat o Dios sa imong pagtabang kanamo, sa imong paggiyag kanamo, sa imong uban kanamo amahan. Amo na usab nga isalig diha kanimo nga among kinabuhi diha lamang kanimo amahan ang mga pagdaig pagpasalamat dungog himaya in Jesus name, amen. Karong gabi doon na ako'y klase sa online basic pastoral matag Huwebes sa alas 7 hangtod sa alas 10 or usahay mo ato ganig alas 11 o niya ato sad na sa Lunes niya human ani mutikang ko sa second batch sa online basic pastoral. Ang online basic pastoral mga kaigsunan tudloan ka unsaon pagwali, unsaon pagbahig sa mensahe kay mao man na itong trabaho ang paghatod sa mga pulong mga mensahe sa atong Ginoong Hesus ngadto sa mga taong wala pa sa Ginoo. Unya ang basic pastoral nagtudlo usab kanato unsaon pagmanage ang buluhaton ni Kristo. Naaputay gitawag nga church management, family management. Inyong igsuon Pastor Gideon sa gihapon mag-ingon ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Pilipinas, maayong paniodto ug sa atong mga kaigsuonan nga naa sa gawa sa nasod, maayong pagpamahaw ug maayong gabi. Ilabi na sa California, maayong pagpangatulog. Ilabi na Sister Rosalie Orsaldal. Good night and God bless. Bye-bye. Bye-bye Ma'am Yons, Ipsudanes, Sister Natalia, bye-bye Sister Stacy, bye-bye and God bless. Pastor Junel Casilao, God bless. Brother Charlito Rebosquelio, bye-bye. Bye-bye, maniudto na ta Pastor Jiboy Orel. God bless, bye-bye.